Naghanda na si Inday Amy o si Hanson Monica. Tatay, salamat. Bisag nga nila'y handang gamay sa akong birthday. Salamat din sa Panginoon na binigyan pa ko ng buhay, umabot ko ng protit. Sana abot din ako sunod ng mga panahon. Baka maparehas kong tatay, abot na si 20. 78. Ah, 78 na tatay? Karon July. Na tatay pala. Lapas pa ka, 100 pa yun. Hindi pa kayo. Tatay. Hirap ko na ka na. Masalamat, niniabot pa sa dito. Sige na, salamat. Hi guys, tanaw ni Jog dagat to arang tinawa. Tinaw pa si Jong mata. Abot dari sagdan da ka kasog dagat jarang kalinaw jat. Bukod sa linaw arang pajeng katinaw. Ano? Halang dami. Ha, hindi mo na laom diha. Kisa din. Nagmotor mo doy? Pila man ni doy? Ba, ngaja may pangasolina. Panggasolina. Na. Saya mas diri diha. Mabuang mas diri na pa to. Mabuang diri na pa ni lamaw ni day. Hi guys, happy Sunday. Kisang day Saturday ba? Ay, hala sa ato. Sa grilaman. Naganda may paras birthday boy ugma. Birthday Riston Junior. Di pa nga ito, tayo mong kayo dito, TV. Di pwede. No, di pwede. Di pwede. Dali ka na sa luna. Bailo. Bailo sa kamote. Kamote. Ano halagi na? Ay, mito o puto. Doon yung order. Salamat guys sa sponsor sa cake. Sponsor sa cake. Nana. Nana din. Nana, to namin nana dana. Anja, dahil sa nga dani? Puto man. Puto. Model ang labi ah. Hindi pa nilitsip lang, puto. Arang namin ay jampon guys. Sa order diha. Order na mo. Sin! Ano may puto-puto sa taas? Siya. Pila bitaw nilang? 856. Ako na Napamasahe. Give free na ako siya sa labor na ako og electricity. Grabe, Mixer. Great. Lamda merong TMM eh. Mango flavor, bigyan po na lechip lang. Kanta namin guys sa birthday ni Ariston Lugma. Maudi, ay ito. Nami isin sa. Na guys, order na mo guys. Ano order ni Manuela? Sa tayo man. Manuel Hapos. Manuela Hapos. Nami isin sa mga pagluto. Ano ba? Nami. Sa iyo ka storya. Ikaw yun. Sabi ka storya. Sabi ka storya. Arang badyo ha. Eh! Pero kang iya na ito po night twist. Bitaw? Ano yun? Oo, nagbalik-balik. Ito ko ako. Kanapilahan namin. Ano na kaduha na to te? Buso na mo kwadyo. Salamat sa Ginoo. Ato pa niya sila abay ay ang madughag na. Amo pang di ba na bana lang. Diyan ang adhag na og mo sa abay. Iningin sa kusasabon ni abay. Mas planggana lang. Para guys. Thank you. Grabe ka mang grasya. Hoy, na may langang grasya. Okay na Para na may gamang grasya guys. Anaghan ka Zoom Star Apple. Tamis? Kami tayo. Lunes. Wala na lunes ay. Kuala na override. Na-override Kami na. tayo. Uy, okay pa nanulis eh butang sarip. Ay di ba dati? Dami, dagyat, dami. Wala kayo ko tamis. Yun sa maning babaw eh. Lamay sa babaw. Lamay sa babaw. Grabe di malupit. Kanin niyo eh. Lamay awat eh. Buat. Lamay may dessert. Lami na Bro, kalisan mo lamig dessert. Ala. Kisa na katagan ti uy. Si Budot lagi og si Kuan. Siguro mo sila. Naibayad daw. 200 na.
Part na lang to. Kuan na para Dito saan ito? 200 ito na. Magbalik ko ba? Dadan ninyo ito na sa nag-alis siya? Pagdara laman, azal man ako magdami sa lisya. Mga ito ba? Ngayon. Pero azal lang pagkahotda. Di. Kuan ra mo, duha ka bukya ng pastor. Duha raman kaya. Sige na, okay ra. Azal pag 5 ha. Ipalok daw isa ka blangan. Jack, gawas daw. Puto sana. Photoplan. Photoplan o photosis? Lain tong photosis, no? Putosis. Ang putosis ang ibabaw sis. Mag-abi na cheese lang yung photoplan lagi ito, no? Mura day ko na ilike. Pila ko nung baligyan nilang? Asa? Kini. Tagutso ang buok. Utso ko nung buhok. Laboratory lagi, no? Hoy, 15 na sa merkado. Utso na rin ko nung buhok anak. Sa merkado 15. Madato man kagkamaw pa lamang ka, kaya na kayo makagmawan. Ha? Right na mo. Dito, no? Hindi ko nung ang sudlanan. Kaya wow. Hi, guys! Hi guys. Diamond ko sinira, yung ko sinira ni MM. Mutilaw ko no sa isang timplahan. Ano mo ipakita ganina sa paghiwa na mo sa mga karni. Ano guys, ang sabi nga na humba. Humba nga mamoy. Tiil. Yung plaster good siya? Tiil ni. Pwede man natambok ng tiil. Kaya manipa man na. Manipa din ka ron. Ano to guys? At nga tanaw no. Ano pala pa sa plaster mo sa kaha ba? Yes. Ang una na siyang tambok te karon mahilis ang tambok kung una ba. Okay. That. Anja. After that, Lamas. ibutang nimo ang Ang lamas. Ang lamas. lamas. Ahos o sibuyas. Yes. Ahos o sibuyas. Where is your banana blossom? Asang kuhaan kay murag tapas punuan sa saging, asang sagin. Bitsang sagin ha, kajot lang ha. Guys, nakakuha na ko sa punuan sa saging kaning buwak sa saging nanguha na ko pero nga mong naka-plastic man na. Samok ka oy. Tawa silang lang. Kaya guys, ipalo ag ijang channel ha. For channel guys. Kaya Para di my man siya reels. channel. So, dami ko kanti pa YouTube to ba? So uso karon guys ang agbisita mo ipalutoon. Yes. Ikaw ko jud tanandang. Kaya ron igbukal ani, sunod lakat. Unsa? Unsay sunod? Sunod tanan ba? Sunod tanan sa iyang unod ang iyang kalami. Arang musuhep day ang kalami. Suhop din na. So unsay enjoy sa hagna sunop. Dili sa Claveria. Hi, taga Claveria din ni. Claveria sa Davao? Hindi na. Claveria misami sa Riamsa. Misamis. So tuyo, to na dyan ibubuwag tuyo, guys. Manang Sprite. Narang Sprite. Gibubuan na. Kalimot ko. So, kinang na nagtaklab. Amo sa nang dadungan, guys, amo dado sa mga abuhan. So, suka. Sa kadaghan ng suka, napay sugar no. Napay sugar. Ang technique, ayaw ko rawa og mabutang kag suka, ayaw na ko rawa og mubukal na. Why? Kay Ako'y ang dabi? dili muslum. Dili Muslim, di ujud karawon. Ikaw magda, sige na lang. Kaya ra? Yes, kaya. Okay. Among lalilin guys sa tumis among kusina. So kuya wa kay naka-hard me og magluluto ba para ba? Yay, sana or bapa. Okay, lazo mag among kusina. Yara guys, so nagbaw pa. Siga. Ha? Wala ka siga. Damay assistant po si Murga. Wala ka siga. Kaya sige na. Tara guys. Dili mahal akong tuyo guys. Na? Buuin na. Natulo guys. Asa man nagturo man imong tuyo? Ay, Ginoo ko dai gahang. Dara guys, ang bagong kusinirang MM. Wa man na pang, usigara na lang. Saglit na. Turo guys atong sunungon guys. Okay. Tinitilawan sa humba be. Tinitilawan ko no. Magani ni mukal na tilawan. Titikman daw yung luto ni Langlang. Yes. Tikman daw ni Mim kung gaano kasarap. Yes. Ano Tagalog naman ka? Tagalog ka kasi Tagalog si Kuan nagtatagalog din eh. Di, si Mayura. Ano na naman yung mga Miki? Ang brown Ay, sugar Miki. ni mo te. Where's your brown sugar? Ay, kuha sa kuro assistant dito brown sugar ka. Dapat wala sa misa? Oh, sa lamisa. Naghatik assistant na ba? Where's your takbo? Batay bitaw din nilami lang. Sus lang. Labay ko ni mo sa dagat. Hindi nilawe. Iuli gini mo ang bayad sa cake ba? Hala! Uli na tas kata! Oh.
Kaya guys, taglabanang lang. Type ka po na ilami. Bantay ko ko Let's ilami. skip to the good part. Ayan, ayan na. Ay, sarap Kaya guys. siya ko hilog na saging tea. Magasaging. Nana, nang humba sa gawas. Ay, dito. Humba sa gawas. Ayaw na lang mo tayo. Kuan kay mareklamo sa ning usa ka baji. Ah guys, grabing lamiag dagat ang panahona. Ah, Gani agi do, daghan kami nabuhat ng gasol lang to. Kasol? Yes. parang Yes, nagahan mabot na. mong kasol pati mga high tide ah. Napang kasol ron. Apa ka man? Wa na oy. Oh, naskat. Ana adi ay. Ah, mo rin sa kasol kuno dito sa mina. Tulo ka oras mi adto na duha mi ka oras naligo. Kinadugayan. Di man gid siya undang. Nalisod ko. Sangka. Labay ko sa dagat ba may labi pantelawi to. Man labi lang. It's a roses. Sawayan di man siya. Kisa may nagluto ani lang. Tingog ganan den rin sa bag na isura. Tingog ron. Ah, akong gipangutan na kinsa day mo anhi siya kamera mga bata og si mama og si Talina. Okay, very good. Palimbukaw. Wa dugay pa na kayo 1 hour kay lat-an to man na. Dari mi nagluto sa sa kusina na kaya arong matipid pag amang gas. Oh, di ba? Grabe. Kaya ang gas kay Isang buwan na. ang gas kay kon man kanang may pangit-init ng inday. Kahoy ko magluto. Hala. Ilog, pangita siya yung inahan. Wa ko na sa mga. Bitsino gasin. Pangitag paagi lang. Kay na, tabaang manday na. Kusinira nagkagus pag bata. Parang nang nilabag itang adobo. Oy, suga. Oy, suga di ha. Pero suga sa... Hindi! Ayaw! Diapi! Kay mahulog si ate ay sa ati Mayor. Ah, sa tayo mayor. O, naka-hard na si Imi magkusinira nga gwapa. Nawara. Please like and share. Alang, ulam na. Ano lagi din? Ano lagi? Kalimut si kasi ngan. Kisa gani ko? See? Unya, og di ko kauyon. Kalimot sa kakinsa ko. Oh. Kalimot sa kakinsa ka. Di ko kalimut kung kisa sa ko. Hilari lang kanto. Kaya ba sana doon? Kamura grabe kaso mura nagkumbira. Marami to galata og tibok baboy. Galatag tibok baboy. Grabe kaso arang daghana. Diyan na guys. Sawag. Isang ado ag isang humba. Tagay na. Itong buwan nga no. Ano pa rin na? Marcos Muli. Ang isa ng Marco, so maniuli akan anin so. Ang saya ito sa nang una nang buhat, tilawisa nang kuan, tilawisa nang adobo sa kesure, tilawisa di, lami ba? Modubur mo ko. Adi, humba. Iba din na ka. Humba na sa atin. Terus tapi sa gamay. Ha? Misra. Terus tapi sa gamay. Madyo lagi wala ko rot atong Sprite. Gihurot ada tatag kuan. Lami ba na sa na ka ba kang tamis kay sweet. Kumusta nyo? Lami man kay suwawan. Ay, reaction. Gawang, tiyugan. Ipag labani sa kuwan. Kinsa. Mo man lagi ning kasag suba. Magkakasong luto na yan yung kasama. Ha? Kakaslami, di kay magkakas magluto. Kaso ano man? Tara guys. Ilad. Baby. Final judges. Oh, hindi ko na alam. Kilawin kong dagat. Pugi. Lami. Asar, Bili. Dali, ako lagi niluto. Kay Casoreno. Kay Casoreno mo. Dali, nawayan ba? Dugay, kalitok, oy. Overall, Dali na. Wala. Dali na. overall, How many percent? 80. Wow! At least isa lang.
Luoy, pugi mong 70. Hagpong na. Ayaw. 80 na lang, 80 na lang. Ete. Okay na, pasado. Hello, ayun na, mahagpuntan ko na sa luto. A few moments later. Hi guys, pero may oras dan mas Alicia wa ano ko ka video guys basta ni abot mi dari rong adlaw kay adlaw birthday legros ang manghod. Ah, anak. Oy. Kaparabay sa bagat. Happy birthday. Unsa ko no? Bungkag dahil. Birthday na ako sunod. Maday sila, Nay. Day baga na, Day? Day baga, day pa nakuan. Sila ating Monica, guys. Ingabot na. Happy birthday! Kapatid dyan niya, Joy, guys. Ha? Nakatutuplan dahil. Kanina di na narapan na ipilit na pwede namagan. Atong pa din namagan. Kayo. Subad dahil. Naranda ko kaayong kuan. Dara kami to. Monica, mukha ang kusuman. Ah, laka suman. Dalawa na. Naarang kami atin may lamit din na sa kasimanan di ba na. Dugay na ko kakaugsuman. Ay, magkalawag suman. Ya, nagkakaon ko nagdapos ini sa una dari. Mo na katong gikan sa Tagano na lamit na. Guys, napa. Nami Sini putuplan. Oh. Lamit na, lamit. Lamit ah. Lamit ah. Lamat day ate sa suman di lamit ko nis nanay. Salamat kantong taga kisengan na ano nang. Sa nabuhat sa Tagano lang. Salamat ko nis nanay kang nami ah. Happy birthday, Joy! Waingan, Joy! Happy birthday! Pasensya na kayo na napungil pagbitbit ka bang bukid na ito ginadaan. Alamin na. Dapat, Jod, guys, ya. Ang matagal ko nang pangibugan. Joke lang. Ha, gino ba? Hala, di sa amin hindi dito eh. Tinood dito ang gikomit hatag din. Tinood lagi. Pas tinandolor. Anak mo kamahal. Kanahol. Di biskuit ka ba? Ah, masalian na. Ito na sila biskuit. Salamat ka, Diyos Gracia. Gadyo ginoo. Ah! Saka nag-vlog ko. Alam mo, nisingit sita tayo. Ano naman tayo? Tagay sa tayo. Basta gani guys, mauli gali may dari. Malipay dyan sa tag sinanay. Mana kada simana man dyan may mauli dari. Ano sa nina na? Kantay sa lo! Di nga dyan, oy! Okay, happy birthday, Joy! Oh, happy birthday! Mas man? Lamagasa, suman. Oh, happy birthday! Bisag happy, birthdayhan mo ko sa mga igsuon. Walang pagmangkon. Guys, ang cake na, favorito ko rin niya guys. Favorito ni dyan mangga nga cake na wala maningan. Waingan kay, injara ko na sa mag... Daloy jo kada nang manghod guys, grabe jud ning kakugihan anda ka ni sa garden diri juta ni tire. Anja mo ni guys nga lutuan og gamay nga pasalamat sa ijang birthday. Dada na mo og kuan kanang sugbaon ng baboy ug kanang pansitanan pero napansit na maday sila. So mo ni guys, ag ijang handa in taon gamay, may na pasalamat sa +1. Naghanda na si Inday Amy o si Hanson Monica. Tatay, salamat. Bisag way handa diya nakatipon ng tanan sa among lamisa. Bisag nga niray handang gamay sa among birthday. Salamat din sa Panginoon na binigyan pa ko ng buhay, maabot ko ng protein. Sana abot din ako sunod ng mga panahon. Baka maprehas kong tatay, abot na 70. 78. Ah, 70 tas tatay? Karon July. Hindi na. Tas tatay pala. Oh. Lapas pa ka, 100 pa yun. Di pa kay. Tatay. Hilak mo kuno ka na. Salamat, ginabot pa sa Oh, sige na, salamat ka na tata. Wapos mo sila ka, pre. Wapos Roy diha.
Nasay, mong anak Dito guys, ang asawa, salamat ka do. Malo kay mo ay nag-asikas mo Ay, dito. dyan, my love, malo. Sana all. Ayang kaabay. Sira doon. Sila ka